Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo usab kamong pagadapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga moy makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga nagapagpahalaw na kamusta sa tagsa niyo ka mga lingkuranan uban usab sa tagsa ninyo ka mga radio sets. O ako usab magapanghinaot ng panalangin ni Master iya nga ipaabot is tagsa niyo ka mga ugalingon ug yung usab hatagan kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas aron sa ingon niya na hapsay usab ang inyong pagtimang-timbang niini mga kamaturan nga among igapaabot ya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon paday niyo pataluhogan dinhi sa Sibian sa Kabusis Radio. Magsugod kita alas 7 sa kagabion mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O gingon man usab dito dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab ninyo karong alas 8 mulungtad kana hangtod sa alas 9 sa mulungtad kana hangtod sa alas 9 sa mulungtad kana hangtod sa alas 9 sa kagabion. O ingon man usab kining atong programa mabati usab kini dito sa Radio Ultra magsugod kana sa alas 10 sa buntag mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O ingon man usab, mabati usab ang programa mga lagitong lamdag sa kinabuhi sa teleradyo sa DXKO. Mabati magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas magsugod kana sa alas 2 alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 sa kahaponon. Matag Domingo, og ingon man usab didto dapit sa Manolo, mabati usab ang atong programa matag alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabion. Og ingon mo usab ang dito dapit sa Laligan mabati usab sa Valencia, mabati usab ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi tunga sa oras. Og ingon man usab dito dapit sa Laligan sa Radyo Bandera magsugod sa alas 3 kana matag Domingo sa kahaponon lungtad hangtod sa alas 4. Og dito usab sa Calamba sa Bato Plaridil, mabati usab ang programa DXM mabati kana sugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 kabuntagon Domingo matag Domingo kana o sa Dipolog sa DXDR mabati usab ang programa sugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa launas kapunon matag Domingo o sa DXPR Pagadian mabati usab ang mga lagitong labdag sa kinabuhi tunga sa oras magsugod sa launa mulungtad hangtod sa launa media. Dito sa Visayas area mabati usab ang programa sa DYLA magsugod kana sa alas 11 mulungtad sa alas 12:15 sa kauntuhon. O dito usab sa Toledo mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa DYHR mabati kana magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og sa uban pa unya nga mga programa sama dito dapit sa Caraga Region mabati usab ang programa usab sa pipila ka mga higayon amo rang ipahibalo ang istasyonan din magpahigayon kita sa pagprogram uban sa supporters mga kaigsuonan. Matag Domingo kana pahibalo ra unya namo kana og sa uban pa unya nga mga istasyonan pahibalo usab kana namo nga nagplano ang mga kaigsuonan sab nga makakuha og oras aron makaprogram makasulod ang makaprogram kita gitawag mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kumusta na lang sa tanang mga kaigsuonan usbon ko sa PBCM compound dinhi sa Misamis Oriental bisan pa diha sa Libuna. Kumusta sa mga kaigsuonan diha og dapit sa Claveria og sa Manolo Portage Bukidnon. Kumusta sa mga kaigsuonan kutob sa maabot nining signal sa nining Kabusis Radio. Og nining giyon na karon ikauban pa nato ang kauban pa nga mga ministro. Og kumusta usab kaninyo mga kaigsuonan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlitot Sabit magapagiguban karon nining usaktak ng tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsuonan ug aniya pa ang uban nga ministro. Kamusta kaninyo mga gala o kaigsuonan kini usab si Brother Romirama Camus katambayayon karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan o karon magpaila pa ang usa ka ministro.
Kumusta kaninyo mga iglaan ug mga igsunan kinyong lagad sa kanginan ni Evangelista Brother Gisrel Makarayo nga muusang yung magiguban kinyong takna aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang hirmuhinis Makarayo sa paghisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsonan, ang atong atimanon karon mao ang pagpadayon sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Sa mga previous niya nga mga wali, katong wala pa namo matubag og ingon man sa mga tubagunon kay niadto miaging Domingo do na siya gitubag, pero ang pagtubag niya sa katong among giingon nga asa mabasa daw nga ang archangel gitawag anghel. O mutong among gitubag, wala motubay, ang iyang gitubay naghatag do sa sample hinuon, pero ato na karon nga ipabati, pero ato sang iplastar. Ngano gyud nga nag-discuss mi, ngano gyud nga nagkadiferensyahanay ang among binayloay sa rason tungod diya sa balaang kasulatan. Nagsugod baya na sa iya bayang pagsulti baya nga walay manulunda nga gitawag anak sa Dios. Unya asa dapit siya nagkuha? Dito sa Hebrehanon 1 versikulo 5. Mauna nga si Pablo may nagsulat sa Hebrehanon kay kanang sulat ni Pablo nagsugod man na sa Roma, unang Korinto, ikaduhang Korinto, ug mga taga-Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonika, dos Tesalonika, unang Timoteo, dos Timoteo, Tito, Filemon, Hebrehanon, mao na yung mga sulat ni Pablo, 14 ka mga basahon. Kanang 14 ka mga basahon, kanang Hebrehanon, sulat na ni Apostol si Pablo, muna ang gikabuangan ni Mitchell Bindilio, nga matod pa na niya, nga, anong nag-ingon ko gikabuangan, tungod kay unang-una, magsukwahi gani ka sa imong nga bill, labi nagsukwahi na diya sa Biblia, unsay tawag Brad, ingon ini ang atong mabasa sa Biblia, ang mga proverbio ni Salomon, anak nga lalaki ni David, hari sa Israel, sa paghibalo sa kaalam o paimangno. Yalamon, makadungog sa og magaduga, giingon, makadungog og magadugang sa kinaadman og aron ang tao nga masinabuton, makabaton sa maayong mga tambag sa pagsabot sa mga proverbio og sa usa ka pulong, giingon sa labton, mga pulong sa manggialamon o sa ilang mga tigmo. Puno sa mga tanghaga, mga tigmo sa labtonon, puno sa sambingay ang mga nakasulat sa Biblia. Ni sulat man ni Salomon, hari ni kining anak ni Haring David si Salomon, ang proverbio. Giingon nga ang nakasulat sa Biblia aning alas 7 paingon sa alas 8. Na hook up yung programa sa Waikurat Radio FM, pero dito ra siya nagtagaw-taw sa DXDR, pero iya gyud nga i-hook up gyud ang iyang programa para gyud ipabati diri sa Misamis Oriental, para gyud lugar nga labhan ang mga ministro sa BCM, pero mo lagi ni mga lalaba pong nakapanlaba tuod pero lago ang agi. Na unsay giingon sa Biblia pagka magsukwahi ang tao Brad Israel, unsay giingon sa balang kasulatan base sa gisulti ni Salomon. Palayo pabasa sa Proverbio kapitulo 19 versikulo 1. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, kanus adi ay, ngano giingon gikabuangan, ngano? Gisukwahi man ni Mr. Bindilio, pastor sa SDA, wa may laing gitumbo ka, si Bindilio lang, tungod kay siya may nagpahayag, nga matod pa, way manulunda nga gitawag anak sa Dios, tanawon tani karon, og husto bagib ka siya. Nya, blastar sa nato. Ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, Brad Warlito, kung atong susyon ang balang kasulatan, managkalahi ba sila hunahuna, mga sinultihan o mga pamaagi? Managkalahi sila, dili? Nagsama gyud sila Brad Macrayo ang nahuna. Sumala sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo, dinhis pagpahayag sa unang Korinto sa iyang kapitulo 1, bersikulo 10, giingon dinhis pagpahayag. Apan mga gingon, apan maghangyo ako kaninyo matud pa mga igsoon, tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang o nga wala unta kaninyo'y mga pagbahin-bahin. Kundili, mausa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiha sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Tuan na. Sa gibasa sa balaang kasulatan, usara sila gunahuna o magasulti sila sa maurang pamaagiha. Usarag sinultihan, usarag sinabtan, ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Karon, sa ilang pagpanglakaw, ug manulti sila, o saraman sila, hunahuna, mga sinultihan, parehas ra gyud sila. Kung musulti sila, parehas bagid ang ilang pagpanglakaw, lakang. Nagaingon, akong gihangyo si Tito sa pag-anha diha o gipakuyugan ko siya igsoon. Nagpahimulos ba si Tito kaninyo? Dili ba na naggawi kamo man kami? Diha sa maurang usa ka espiritu, dili ba maura
ang mga lakang sa among paglakat. Busa, sa gipayag ni apostol nga si Pablo, matod pa niya, nga usara ang ilang mga lakang sa ilang pagpanglakat. Busa, kung manglakaw sila, ug magwali sila, usarag sinultihan, usarag sinabtan, sa ilahang mugawa sa ilang baba, nga pag-isplikar. Ato ning giingon ani pagsusi, kay kung pangutan-on is bindilyo, magwawali man sa atong Ginoo Kristo. Pero, ang prinsipyo karon sa mga apostoles, sama ni Apostol Pablo, og kini na parehasan ba ni bindilyo, parehas ba sila og pag-interpretar sa mga pagpahayag labi na sa manulunda nga matod pa na niya way manulunda nga gitawag anak sa Dios, tan-awon ta gini karon, tan-awon ta ni o giunsa niya karon, tan-awon ta ni giunsa niya karon pagsupalpal ang iyang kaugalingon. Asa pa nga sa ilang pagpanglakaw usara silag mga lakang Brad Israel. O asa pa nga, nagkahiusag yun ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Nya, atong basahon diri sa nakasulat sa buhat siyang kapitulo 4 siyang bersikulo 32 giingon, ug sa katilingban sa mga nagpanuo, usara ang kasing-kasing ug usara ang balatian. Ug wala kanilay nagingon nga iyarang kaugalingon ang butang, ang mga butang nga iyang nahuptan hinunua, ilang gipanag-uusahan ang pag-ambit sa tanang butang, ingon nga katigayunan sa tanan. Tuwa na, usara. Silag, balatian, nagkahiusa sila sa pag-ambit sa butang. Butang nga ipasabot, butang nga isplikar bahid sa manulunda, managkaparihos ang mga apostolis atong Ginoo Kristo. Ambot kanis bindilyo og nagkaparihos baka ni nga sinabtan ngadto sinabtas mga apostolis. Tan-awon ta kay kun siya pasultion ay katawhan magin siyang Kristo. Tan-awon ta og nakapasar ba ni sa mga prinsipyos mga apostolis ni Kristo. Tan-awon ta asa nagsumikad nganong nagtinubagay mi og nganong nagwinaswasay mi tali ni Miguel Arcangel nga gipamatud-an namong manulunda ang iya dili manulunda. Asa nagsugod na niyaning iyang gisultiyo. Dili day ang ilang pagtuoba kay si Michael Kuro Angel ay asa mabasa ay makaraya. Ato sang ikuan ha kay ni kuan man siya ni kuan man ang iyang giingon man niya nga mato pa niya ay asa mabasa nga si Miguel o kining manulunda ka ng archangel asa basa nga anghel na atong paminawan ang iyang gisulti na raw. Atong karohon sa Biblia na ang Diyos na ingon na ang manulunda dili ni anak. Hebrehanon 1:5 sa ang pulong sa Diyos tan-awon ta kay may lagi Hebrehanon 1:5 nagaingon. 1:5 Hebrehanon. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios nga ikaw ang akong anak. O karon ipalila ko nga ako ang imong amahan. O wala usab moingon ang Dios bahin kang bisan kinsa nga anghel nga ako mahimong iyang amahan ug siya mahimong akong anak. Na! Tanaw! Perteng pagkasupalpala mga higala. Tanaw na turod og ila ba ring matubag sa ilang programa rong Domingo. Si Pablo na makarayo? Ingon ang pulong, ingon ang Biblia, Hebrehanon 1:5. Kay wala gayoy man na anghel nga giingnan sa Dios nga ikaw ang akong anak. Mao na diya nagsumikad. Nagpamatuod siya nga walay anghel nga gitawag og giingon nga anak sa Dios. Ang gibasa pinadayag asa Hebrehanon 1:5. Nagiingon kay kinsa bang manulunda ang gikasultian ikaw akong anak karong adlaw ako mahimong imong amahan og usab kaniya ako mahimong amahan og kanako siya mahimong anak. Unya niingon dayon siya way anghel o manulunda nga gitawag og ikaw nahimo nga akong anak. Agoy ang pagsabot niya nga manulunda na gipasabot diri nga walay manulunda nga gitawag anak sa Dios. Ang pangutana karon kinira mao kay sinabtan ni Apostol Pablo dili ra ba kay gipasabot ra ba ni ani nga walay manulunda nga walay anghel ni manulunda nga giingnan sa Dios ikaw akong anak karong adlaw ako mahimong imong amahan og
giingon kaniya ako mahimong amahan o kanako siya mahimong anak. Ang manulunda lugar. Ang gipasabot ra bang Pablo ani? Mao ra ba ang atong Ginoong Hesukristo? Kay walay lain nga manulunda nga gitawag sama sa iyang pag-ila og pagtawag sa atong Ginoong Hesukristo nga anak, nga kana ang anak. Giingon nga ipasimba kana. Nagsugod ang explikar ni Pablo ana. Niya tan-aw na tog mao bang gipasabot niya. Manulunda ba gyud ang gipasabot ana? Niya tan-awon ta. Sa Hebrehanon ang gibasa 1 bersikulo 5 man. Nasupalpal naman siya ani mo ni nagkisikisi siya. Mura ba kanang ikog sa luto maputol gani magkisikisi na. Nabulag na slawas pero kitiw lang agi. Niya basahon ta gani. I-context na to na. Isugod na to stress lapos na to ang 5 man lapos to city. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya. Mao ang nagsapnay sa kalibutan pinaagi sa gamahanan nga pagpamulong niya. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala, sa katawhan siya milingkod sa tuo sa langdon sa kaitasan. Sanglit nahimo siyang labaw pa sa mga manulunda. O mao na. Gingon doon na pa labaw sa mga manulunda. Maingon nga ang ngalan nga nadawat niya, labaw pa man usab kahalangdon pakay sa ila. Giingon kay kinsabang manulunda ang gikasultihan sa Dios. Ikaw, akong anak, karong adlaw ako mahimong imong amahan, ug usab kaniya ako mahimong amahan, ug kanako siya mahimong anak sa sais. Ug usab inigdala niya sa panganay. O mao na diha. Dinhi sa kalibutan siya nagaingon ipasimba siya sa tanang mga manulunda sa Dios. O mao na nga giingon nga walay manulunda nga giingnan sa Dios, nga anak sa Dios, nga kaparehos ni Kristo, nga gipadala sa kalibutan, nga inikabot niya, ipasimba siya, bisan pa sa mga manulunda. Ug mahitungod sa mga manulunda siya nagaingon, ang iyang mga manulunda, gihimo niya nga mga hangin, ug ang iyang mga sulugon, gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Ang gipasabot ni Pablo, nga walay manulunda, nga gitawag anak sa Dios, nga ipasimba, sama ni Kristo, wala. Dili ingon nga manulunda ang gipasabot diha nga walay manulunda ang gitawag anak sa Dios kay ang gipasabot ni Apostol Pablo nagdeliver siya ba sa pagpasabot nga sa tanang mga manulunda walay manulunda nga gitawag anak sa Dios nga sama ni Kristo nga inigabot sa kalibutan ipasimba siya kay bisan pa ang manulunda giingon musimba na sa panganay nga anak sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao na, wa siya nagpasabot. Way manulunda nga gitawag anak sa Dios. Konklusyon, ang mga manulunda dili gitawag anak sa Dios. Ngano? Dito sa Henesis giingon man nga ang giingon sa pagpayag nga mga anak sa Dios dito sa Henesis 6 bersikulo 1 ug 2. Giingon man na nga sa James 4 giingon man pod na nga gitawag man na og kining mga angel. Gitawag man nag-anghel. Gitawag man nag-manulunda. Pero ang iya, puwerteng supak, mao nang nakahuna-huna sa Hebrehanon 1 bersikulo 5 ay konklusyon nga nasayop me. Kay wa kunoy manulunda nga gitawag anak sa Dios. Dabe, kay ang pagpasabot ni Pablo ana, si Kristo may gipasabot ana nga walay manulunda nga gitawag anak sa Dios, kasama ni Kristo nga ipasimba. Kay ang mga manulunda dito pinadayag. Ipasimba ba? Musugot ba ang manulunda nga simbahon siya? Musugot ba siya? Ang tubag dili. Dili musugot ang manulunda nga siya simbahon. Asa ang pruiba? Brad Gisrael. Atong pagabasahon, tanawang kayo nato. Sa pinadayag 22, palihog pagbasa. Versikulo 8 ug 9, palihog pagbasa. Og musugot ba ang manulunda nga simbahon siya? Niya sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo gingon utso ako si Juan mao ang nakadungog ug nakakita nining mga butanga ug ang pagkadungog ug pagpakita ko nini mihapa ako sa pagsimba diha sa tiilan sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako ni si Juan na maoy ni ingon na 9 apan siya mingingon kanako katong manulunda may nag-ingon ayaw pagbuhata ka na. Ako mayusa lamang ka masig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuunan mga propeta ug sa mga nanagbantay sa mga pulong niining basahuna mao simbaha ang Dios. Na niingon ayaw kog simbaha giignan si Juan. Mao na
nga giingon nga walay manulunda nga gitawag anak sa Dios nga sama ni Kristo nga simbahon. Muna gipasabot ni Apostol Pablo niya nganong nagasukwahi man na. Nung nagsukwahi man na ang prinsipyo nga gipasabot ni Apostol Pablo pag deliver niya sa Hebreanon 1 versikulo 5, gisiguro ni Benilio ang 5 lang, wala ihatag niyang detalye sa pagdetalye po ni Apostol nga si Pablo. Iya ba giingon nga walay laing man pagsupak, mahulog man nga sayop ang akong gisulti nga inyong gisupak. Tagai po taon ko ninyong higayon taon nga makalusot taon ko. Taga na to. Granting without admitting. Ingon sa pilosopo, basta gaya ninyo. Sige, atong dungagan. Iklaro na to. Tugutan ko suway pag-uyon. Nga mauna, husto ang gisabot ni Benilio. Tugutan ko suway pag-uyon. Uyunan ko suway pagtugot. Poros na, way pag-uyon. Poros way pagtugot. Buti pasabot. Wailot sanan si Benilio. Na? Basahon ko, kining gitawag New Testament Pinoy version. Ari ko mabasa sa Jude chapter 1 verse 9. Gingon. Kahit na yung pinono ng mga angels, kay kini, kuha man dunay Tagalog, saksak sinagol man siya nga kuan. Dunay Tagalog, dunay English. Gingon. Na si Michael, maone si Archangel, hindi nagsalita ng binabastos. Giingon. Nung nakipagtalo siya sa Dibil para makuha yung bangkay ni Moises, sinabi niya lang, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Busa, ang say giingon ni Miguel, ang manulunda, matod pa sa diyang naglali sila sa pagpakiglantugi niya, kay nag-ilog sa lawas ni Moises. Niingon si Miguel, ang Panginoon, giingon, ang magpaparusa sa iyo. Kung si Miguel, maura si Kristo, nganong gilain man ni Miguel ang iyang kaugalingon, og ingon man si Kristo, ngano? Gingnan niya manulunda ang Ginoo na mao ang magsilot kanimo. Yawa, ang pangutana karon nganong wala man na, ako na ang musilot nimo. Nganong giingon man niya ang Ginoo, siya gikalali sa yawa na. Ang pangutana karon nganong giingon nga ang musilot kato naman ang Panginoon, kato naman Ginoo. Kinsa ning Ginoo, Brad Rome, kung atong susyon nakasulat sa Biblia? Mawagig ka na si Ginoong Kristo, Brad Makarayo. Ato kining basahon kining nakasulat sa Juan Kapitulo 13, versikulo 13, nagingon din nagatawag ka na, kamo kanako magtututudlo o Ginoo. Ang kasulatan unsay gisulti ni Jesucristo, siya ang Ginoo. Unsay giingon ni Miguel, ang Panginoon magpaparusa sayo. Ang pangutana karon, giingon unta niya og siya Kristo, ako mao ang musilot kanimo. Nganong giingon man niya, siya may gikalali, siya gikaatubang sa yawa. Ang pangutana, nganong giingon man niya ang Ginoo mao ang musilot kanimo. Aha, tan-awara busa gilain ni Miguel ang iyang kaugalingon og igod man ang atong Ginoo Kristo. Busa lahi si Kristo, lahi si Miguel, sukwahi sa sinabtan ni Mr. Benilio. Kon ibase nato sa sinabtan sa mga apostoles, kay ang ilang gisabot, gisulat nila ug mao kini ang atong gipangbasa. Gipamatud-an sa mga apostoles si Miguel manulunda, o niya si Kristo maoy ipasimba, o niya ang manulunda dili magpasimba. Kasayon ana ra nga sistema. Manas Benilio nga sige pangutana. O santo niyang pag supak-supak na mo, mangutana ra gyud kay parang doon na siya kasayuran. Pero ang iya ana ay magtuman gid sa iya ha. Na doon na pag yun siya kinapayas. Ang iya pag yung kinapayas, nagisulti pag yun niya namo, niya atong paminawan ang gisulti niya. Now, ang pinadayag 12:7. Pinadayag 12:7 dayon atong basahon sa English. Nakay ko cellphone. Atong basahon sa English. Kay ang atong gamit na grammar kay nindot kayo na. Di ko na matingala. Di man ta matingala gud mga kaigsuonan gud kay nining mga tawhana anak yung isilang mga doktrina bang wa dito. tuana, unsay giingon niya?
kami kuno anad kuno mi sa paggamit sa doktrina nga wa din hiwa dito. Apang utana? Kinsa may ni gamit sa wa din hiwa dito? Apang utana? Kinsa may nagamit nga ang manulunda? Walay gitawag nga manulunda anak sa Dios. Kinsa may nagamit anad? Ba ikaw? Una naanas prinsipyo sa mga apostoles. Una, nganong wala din hiwala dito. Ikaw may nag-ingon nga si Kristo maura pod ang gitawag og Miguel. Unya si Miguel mugawas man nga manulunda. Unya karon, doon na manulunda nga ipasimba. Tanawara mo na klaro. Nga may pag kami mo ingon na wa kay klaro. Mo nang ikaw hilig kagamit og istorya sa pagpasabot ginamit ang Biblia nga wa din hiwa dito. Wa din his Biblia sa laing translasyon, wala dito sa laing translasyon. Kanara. Niya pa. Unsa di iyang giingon nga iya kuno ming ipasabot kuno sa grammar. Niya? Paminawan ta. Ya. Kaya na yung 12:7 basa. Sa English. Sa English, sa English. Kasi mo ano. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels. Okay, ingon, Michael and his Angels. Oy! Og manulunda si Michael nga nung nigamit og and his angel. Di ba tinaw? Tuwa na. Nagpakita na ginagsamot na ginagkadaot. Unsay giingon niya? Ang pagsupak niya, hunahunabin diliwa ang unang gisupak niyo Biblia. Mismo ang inyong gibutangan og Seventh Day Adventist Bible gisupak ni muna kay si Miguel giingog gyud. Si Miguel ang manulunda nga punuan. Gisupak ni muna. Dito na po ka kay nakabasa man ka sa English sa King James nga gitawag and his angels. Ha? Basaw ta. Ang gibasa mo, sugalan tani. Kay imo makaming lekturon ka, kay makabasa ka man kahaog ka and his angels. Sa ato pa, dili day manulunda si Miguel. Kay doon naman siya gitawag mga anghel o manulunda. Tanawon ta. Kung makabasa o mabasa po nato, ambot mo uyon baka siya ini. Basaw na to ang gitawag. Revelation, ang iyang gibasa, chapter 12, verse 7. Basaw na ko ang verse 7, lapos na ko sa verse 9. Tanaw na ko. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon. And the dragon fought and his angels. Mao nang giingon nga dili niya manulundaon sigon kay namay giingon and his angels. Dabi karon pagpadayon nato giingon. 8. And prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. Sa verse 9 giingon, and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels, katong dragon, katong Satan, napoy giingon, and his angel were cast out with him. Ang pangutana, giingon man pod nga ang Satan, katong dragon, devil, Satan, dunay giingon and his angel. Ang pangutana, dili ni manulunda kining dragon, kining Satan. Ha? Kung doon na mo'y Merriam-Webster's Dictionary, sige, basahan ninyo. Tanawa kayo ninyo. Merriam-Webster Dictionary. Tanaw na to under sa pulong arita sa Satan. Tanawon ta ha? Tanawon ta. Og di ba mo sumada ni karon nga kini manulunda ni. Tanawon ta ang Satan. Kay giingon man pod and his angel. Tanawon ta. Giingon no Satan. Now, the angel who in Jewish belief is commanded by God to tempt humans to sin. They accuse the sinners and to carry out God's punishment. Hana? Unya unsa di ay Satan? Angel. Unya aretas synonyms. Nya archfiend. Giingon no? Beelzebub. Fiend. Lucifer. Old Nick, devil, serpent. Pangutana, Lucifer. Di manulunda. Ang pangutana, ang manulunda, gitawag Satan. Giingon man, and his angel. O niya, di na po na siya manulunda. O niya, aretas, archangel, areta. Talawang tani, og ang archangel, dili ba ni siya mugawas, nga kinipod siya, gitawag, og manulunda, aretas archangel. Tanawang tani karon kay tan-awon taning kamaayong laki kunuhay ani ni Mitchell Bindilio. Kay tan-awon tani bungas iyang pagsupak-supak namo og kini makakuan ba gyud siya nakaigo ba gyud ni si
Mr. Bindilio diri namo. Tan-aw na to under sa pulo nga Archangel. Tan-aw na to ni. Kay tan-aw na to di ba siya masupalpal ani? Ha? Tan-aw ta. Giingon diri Archangel. Naro? Archangel, noun. An angel of the highest rank. Agoy, kini di ay ang Archangel, anghel ning, ha? Taas og ranggo. Mo nagiingon sa SDA Bible, gitawag siya og punuan sa mga manulunda. O niya, ang Merriam-Webster Dictionary, nagtug-an man nga si Miguel, bisag iyon, and his angels. Kay nga nung giingon, and his angels, kay siya may pangulo. Giingon po ang Satan, katong Satanas, Satan sa English, gitawag po siya og unsa angel sa Merriam Dictionary. Doon na po siya gitawag and his angels. Siya ang punuan po sa katong manulunda, pero manulunda sa yawa, manulunda sa Satanas o Satan. O niya, ang gigamit dito sa English, sa King James, and his angels. O niya, dili na manulunda ang yawa. O yun ka ba, Bindilio, nga kining Satanas, manulunda? O yun ka, dili? Akos pitok-pitok ng mata ni mo. O niya, kay Merriam Dictionary, may nagsultian na ambot. Nagsigimig pangita, asa ka na ang gitawag, Bindilio Dictionary. Kay tanaw na mo, palito na mo ng Bindilio Dictionary. Parang pagpalit na mo, among iwadwad sa kahinan nga maora na dictionary ka nagasayop. Maora na diksyonaryo nga Bindilio Dictionary daghag sayop. Ha? Natanawa. Ikaw, wagani ka. Asa may labaw? Kanang dictionary ha, nagtug-an. Unya, ang Biblia, ang King James Version nagtug-an. Hagoy, unya, niyapag yun. Ang iya ang taong way kasayuran, nagtug-an ragyan yung taon siya. Brad Israel. Basaha ragod Brad Israel, ang kining gitawag ang pulong sa Dios. Adto basas Daniel. Ha? Ang pulong sa Dios, palihog pagbasa, sa Daniel Kapitulo 10, versikulo 13, unya ikama dayon sa versikulo 21, anhi kamo basa sa gitawag og ang pulong sa Dios. Basa pag-una ang versikulo 13. Unya, ipreparar pod Brad Rome ang maayong balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Basa Brad Israel ang nakasulat sa Daniel 10:13, kama 21. Basa po dayon sa Bibliang Katoliko Brad Rome ang Daniel 10:13 og kama 21. Tan-awon ta og kini si Miguel wala bagyod litra por litra nga gitawag ni siya og manulunda or anghel. Niya sumala sa gisitar mga sitas Brad Macarayo gingon, ugaling lang kay wala dayon ako makaabot dinhi tungod kay sulod sa kama yon nato sa 21. Sige, sulod padayon. Sulod sa 21. Sa 21 gingon. Sulod sa 21 kay mao man ay nakasulat diya. Sige. Sulod sa 21 ka adlaw gibabagan ako sa pangulo sa gingharian sa Persia. Maayo na lang gani kay gitabangan ako ni Miguel nga usa ka pangulo sa mga anghel tungod kay ako lang ang nakig-away batok sa pangulo sa Persia. Matod pa na niya asa basa ang word Archangel niya gitawag anghel. Hana, Miguel. Si Miguel ang pangulong anghel. Sige, basa 21. Ingon. Mianhi ako aron isaysay kanimo kung unsa ang nahisulat sa libro. Sa kamatuoran sa akong pakig-away, walay lain nga nakatabang kanako kundili si Miguel lang gayod ang anghel nga magbalantay sa Israel. Tuwa na, si Miguel anghel nga magbalantay. Si Bindilio, wagi nagbantay. Tanawa sa iyang pagkawalay, bantay sa iyang sinultihan di so palpal. Sa Biblia Katoliko kuno Brad Rome, maayong balita Biblia nga maimprimatur ni Julio Cardinal Rosales yun sana pagsulti. O dinhi Brad Macarayo, giingon usab dinhi pag ingon ato lang pagabasahon ang gisitar na ni mga sitas nagingon dinhi. Sulod sa 21 ka adlaw gibabagan ako sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Sa Persia. Sa Persia.
maayo gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa sa mga dako-dako sa mga anghel. Oh, nanahan, Oh. dako sa mga anghel, 21. Sa 21. Apan, suginlan ko ikaw sa nahisulat sa basahon. Sa kamatuoran, wala ako'y lain nga katabang sa pagpakig-away kanila kundili si Miguel ang sa unang tuig sa paghari. Sa atong nabasa, basa si Miguel nga Si Miguel ang inyong anghel. oh, busa. Sa gibasa, giingon sa pagpahayag. Apan, suginlan ko ikaw sa sinulat sa basahon, kamatuoran, wala ako'y lain, katabang sa pagig-away kanila kung dili si Miguel, ang inyong anghel nga magbalantay. Unya, daang togon, nagtugaan nga si Miguel, anghel. Sa gibasa, ang pulong sa Dios ni Brad Israel, gitawag, anghel, pangulong anghel si Miguel. Sa gibasa ni Brad Romay sa Bibliang Katoliko, gitawag si Miguel, anghel nga magbalantay. O niya, wala igna, walay mabasa. Mo nang ang prinsipyo ni Bindilyo, klaro, kung ikaunti ron na mo ang katong giingon niya, anad kuno migamit kuno sa doktrina, nga way klaro, wala dinhi, wala dito, mao na. Mas maayo pag kami mo gamit nga imong pagtudlo o doktrina nga ang manulunda dili si Miguel wala tawgag manulunda mo nay doktrina nga wala dinhi, wala dito. Asa nang wala dinhi? Wala dinhi sa bagong tugon. Kanang imong giingon nga si Miguel dili manulunda. Wala po dito. Asa? Dito sa daang tugon. Kay ngano man kanang imong giingon nga si Miguel dili manulunda. Kay ang daang tugon nagtug-an nga si Miguel pangulo nga manulunda. Anghel nga magbalantay, anghel nga manulunda, ha? Manulunda nga magbalantay, og sa bagong tugon, gipamatud-an nga si Miguel, gitawag, hog, anghel o manulunda sa gibasa. Busa, ambot, asa gipangamuti ni Mr. Bindilyo ang iyang prinsipyo. Wa naman kitay oras, unsay kasulti ni mo Brad Warlito sa atong ni suway sa pagpakigharong kanato sa kahanginan sa pag-atake pero pamatud-an nato kanunay unsay kasulti mo. Ang akong kasulti, Brad Macarayo, si Benilio, saon may yun na nga, pirmi may masupalpal ng iyahang pagpamatuod. Muna nga, saon may yun na nga, mamugay iyahang yung kanang gitawag nga, kining pagpamatuod niya nga, pirmi yun siya masayop sa iyang doktrina. Uwawan yun. Uwawan kanunay. Ikaw, Brad Romeo, unsay kasulti mo? Kini karon si Bindilyo na tinawan na gyud nga di gyud pareha si Miguel og si Ginoong Kristo Brad Macarayo. Oh, unya ikaduha si Miguel naklaro na gyud nga manulunda. naklaro na gyud manulunda. Unsaon niya pagtubag na? Ikaw Brad maulawan Jesrel. siya. Unsa imo ikasulti? Kini si Bindilyo, ang kasultian ni nagkinagulingon na siyang pagtudlo o paggamit sa Biblia kay kung siya kaya ang mga apostoles sa unang panahon naghiusa man sa tanang butang sa pagpambitay, pagpahayag, pagwali. Karon nga si Bindilyo kay kinaugalingon man. Kon ikaw Bindilyo, ibalik ko, diya kanimo. Kung kasumpay man ka sa mga apostoles sa unang panahon, nganong lahi man ang imong pagpamatuod kaysa mga apostoles ng Ginoong Kristo. Oh, busa. Nagpamatuod nga di ka sinugo, tinuod nga sinugo ni Kristo. Busa tubaga Bindilyo.